Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Lori. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may duha ka anak. Itago na lang ang akong address diri sa Leyte. Punto personal ug behavioral ug bahin sa droga kining akong suliran. May manghud-manghud ko nga kanhi mugamit og drogas. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma! Uy! Wala! Nakauli-uli ning gwapa na kong anak. Sus! Murag may pangayuon jud ka, ma ba? Pila ba ka botelya? Dali ang kasabot. Maurasan may kalipay na mo papa ni mo, God. Ilabi ng papa ni mo, ay kung kapuyon gikan sa iyang basak. Gasolinahan manggani kuno ng sakyanan. Ang lawas pa ba kuno sa tao? Mukayod gud na sa atong panginabuhi, di. Sus! Gasolinahan. Papa, uy, kamugid, no? Hinahinay na mo, anak mo, uy. Kaya may edad na baya mo. O, manginit ra ba kuno ng lawas, anang magsigi og inom. Ambot lang kayo, abaya sab ko makasuway, ha? Ang ako ba, kung musakan niya na simbakong BP ninyo. Ay, maayo magpermanente mi ana. Maayo lang og naay kausagod sa usa ka semana. Ilabi na kung makauli ka. Kay may kahingian man me. Mama, gid ay. Magpalit dito. Agay! Anindot. Matsalam sa. Oy, Sister Dear. Ay, Mayo kayo ni Aga. Sinugatan gikan si Bob eh. Jopet? Oh, tutok mga maayo na ko. Baka na kailan na yung gwapo mong gison? Ano, di ka, uy. Marag. Gaya tadi, abe. Bisang tondid lang. ayaw. Ay, salamat, ate kong gwapa. Aran ako. Ganong gihatagan mo taong to nimo. Kaya naman, day, ma. Kabantay mo ko kung nagsipat-sipat kasi mong mata nga may tunol ko sa kwartang Jopet. Nga naman. Ay, isuyo pa to sa karaho. Ha? Mugamit o ginadiling drogas ang akong manghod? Ay, baka nga bitolan, uy. Wagit ko magtahom sa kong manghod. Hilumon man kay tong bataa, uy. Wagit ko magtuo nga madasya ng isyuha. Pwede ni mo badlo nga? Na, maglisod ko katrakag sulti, uy. Di ko magpataka, uy. Kay ingon pabaya nila, ay. Dili na mo matag-an ang paghuna-hunaan ng mga nakagamit, ana. O, sabog pa mangguto siya atuhin kayo na, uy. Takay bawas dagan sa utok. Nya. Inyo lang ng pasagdag nga maingon ana. Di, uy. Ako lagi. Kasi ko iksoon nga gustong maingon anang akong manghod, no? Maghuna-huna ako. O, planohon pa na ako kung unsay angayan na mong buhaton sa akong manghod. Ay, salamat. Nahuman ako gluto. Magpaabot na lang ko nga mauli si Alan gikan sa trabaho o manihapon namin. Oh, si Mama man eh. Hello, Ma? Day tabangi mi, day. Si Jopet gidakop. Ha? Gidakop? Kingano man, Ma, oy! Usa may sa! Gidakop pag akong manghod sa nga dili user lang. Pusher pa gyud. Huwag ko magdahom. Mihangi si mama nako nga amo siyang piyansahan. Apan may desisyon kong ipapriso para rehab na lang sab niya. Miabot gyud og mga 7 ka tuig kapin ang iyang pagkapriso. Hangtod nga nakagawa siya. Unya. Amin ko tayo. Butana Butan mo yung kutigod. Padayon na ng imong pagkabuutan, ha? Kay Sharo, wa ka mo't agam. Ay, tagam na kito eh. Isura lagi dito sa suod eh. Labi bago kang suod dito. Dili ko maadto tayo bahala na. Oh, maayo. O pagbinutan na, kay mga tiguang na nang ato mga kinikanan dong, nga kauban ni mo din hisbay. Akong sinugatan sa imong paglaya. Cellphone? Gamita, aron makakita na kag imong maasawa.
Salamat ya. Salamat kayo. Basta magbinuotan na ha. Musuporta lang niya kung nimog i-load, ana, samtang wa ka pa makakita og trabaho. Ay. Trinid na natin. Bitaw te. Salamat kayo ha. Salamat kayo tanan. Unsa ka diha? Kisa nag-chat nimo? Nga himot magay ka nga nag-chat-chat diha. Chat ba uy? Ay, nag-comment kus mga gipang post akong manghod. Nangatuwad magud niyang mga pictures nga iyang gi-post, oh. Akong giingnan nga, maglisod yun siya kakita og asawa ani. Kay maglisod ang ganit ang views sa iyang mga pictures. Mayon ta no kung padayon na iyang kausaban sa imong manghod. Kisang nanawag ay. Kadlawon pa man. Si Mama? Hello, Ma? Tabangi mi, day. Tabangi mi. Ma? Si Jupit mo ragwa na magkaila na mo. Buot pa niyang patong papa ni mo. Usa? Kaya naman ay, Ma! Nahibawan ako nga mibalik day sa pagkamit o kinadiling trukas ang akong manghod. Ug mas migrabe siya karon kay init na kuno kaayog o ug maoy masuko. Halos dili na kuno makaila sa mong mga kinikanan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man dining makasuway na og gamit og ginadiling trukas? Tinuod gyud di ay nga og makasugod ka na ani gamit, magpangita na ang imong lawas? Ikaduhang pangutana, napriso man ning akong manghod for almost 7 years. Posibleng nakaundang sad ni siya og gamit ang mga tuita. Apan nganong mura man og wa siya mutagam bisan og napriso na? Magpangita ba gyud ang lawas once makasuway na ana? Ikatulong pangutana, ingon ang akong parents nga migamit og balik ang akong manghod og ginadiling drogas. Dili naman kuno makaila nila. Buot naman silang patyon sa akong manghod. Usa may akong buhaton nga maluoy man pud mi kun ipadakop namo og usab. Ikaupat og katapusan. Dili gusto sa akong parents nga maprisog usab ang among manghod. Kay laing pila ka tuig na sab unya siya mapriso. Apan, inig makagawas, mubalik ra man day sab siya og gamit. Kanang rehab, makatabang ba na sa usa ka drug addict aron hingpit siyang makaundang o malimot siyang pagka-drug addict? Mga pila man sab ang magasto ana. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lori. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sabak ko, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutabag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usam man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat siluran rin ka na mo. Pwede kang padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Yung mga legal nga mga problema, naa si Atty. Eileen Bathan nga motubag na. Ang ato makuto nga pagtulunan ko lawa mao kini nga gratitude turns what you have into abundance. Pasalamat unsay mga grasya nga gihatag, di kay magreklamo. Unsay naa mao ra gud pagdiman og kanang mga mahalon nga mga butang kunang o mga pabor kay daghan ba pong lain ng inanglan. Ang ato magtatampo ko lawa si Lori, 47 years old, taga Liti, no? Minyon na siya, may 2 ka mga anak. Punto behavioral, no? Asa man dapit sa Liti, no? Kung diri dapit sa Northern Liti, Samar, maupay na kulop. Maupay na kulop. Kung diri dapit sa amo, sa Sugod, Southern Liti, maadjong adlaw ninyong tanan dia, taga Sugod, Southern Liti, no? Musta na ba diya kung gwapo nga igagaw diya nga si Ranulfo Duran o si Lloyd Guso, no? Mga igsuon ng mga mama sa unang lain-lain mga apelyido. O mga taga the whole of Southern Liti, from Maasin to Silago, maadjong adlaw ninyong tananda. Ha? So, punto personal o behavioral. Ha? Musta naman rin ko igagaw das Maasin si Nestor Dison Obra. Ha? O katong iyang parinti, parihag kuan, si tinga na to, Nicolas Piro o Samuel Piro. Ha? Diya sa Maasin City. Thank you very much.
Unang pangutanan ni Lori, unsa man di ay ning nakasuway na og gamit og ginadiling drugas? Tinuod ba di ay nga makasugod ka na og gamit, magpangita na ang imong lawas? Yes, tungod kay ma-addicted man ka, ma-habituated man ka. Mailhan gyud na, ay maantod ka, mo man akong trabaho. Di bitaw koy kausad ko gipatawag dito sa barangay hall, eh ning misbehave, gituhuan na pabuto. Abot dito gi-challenge pa ko. Jadi lagi ko magamit, ko ipa-drug test ka. So, pa-drug test ko. Sayo, wala pa-drug test. Wa man madayon tong drug test. Ko nga, ibang itsura ng daan, user ko ka. Mao gina akong trabaho. Mga trabaho, po ilaron. Wabtig pila ka adlaw, nadakpan sa pulis, kinagamit og drugas. So, kung sa katao maggamit og drugas, magpangita. So, mangawat, maligya, og unsan lang diha makasuporta siya ang bisyo. Ug mausab ang kinaiya. Isog na, disrespectful, daghan kay mga negatibo, daghan na problema pasyente na nang agi sa mong kamot antod karon. Kaya sa Argao Drug Rehab, daghan ng mga user nga lagi na magsugod sa tilaw-tilaw nga magpangita na kay itawag man nato og ma-habituated ka, ma-addicted ka. Mong lawas mo crave, na craving. Tunod na pangutana, mapriso manggod ang akong manghod. Napriso manggod akong manghod for almost 7 years. Posible makaundang sab siya og gamit ana mga tuiga. Apan nganong mura man og wala siya mo tagam bisan og napriso na pangita pagyapon di ay ang lawas once makastaway na ka. Depende sa disiplina sa usa ka tawo, ha. 7 years siya na priso nga gagawas magpangita na pod. So mao lagi na it is a disease manggod. It is a disease. Mao na nga diha sa drug rehab centers gawas nga naay mga tambalihatag, naay mga lectures nga ipasabuton ng usa ka user nga ang kaayuhan niya magdepende po sa iyang attitude. Okay, gusto kang tabang sa mga kagalingon, di mo hunong na ka. Gusto kang mamatay ka sa mental hospital o sa drug rehab o sa prisuhan, na imo na ng choice. Sunod nga pangutana, ingon na nga akong parents nga nigamit og balik ang akong manghod og ginadiling drugas. Og dili na naman makaila nila. Buot na man silang patyon sa akong manghod. Unsa may akong buhaton nga maluoy manggod ko ipadakop namo ug usab. Ipadakop niyo usab tungod kay naluoy mo. Dili kay di na ninyo ipadakop kay naluoy mo. Kung ngayon na, di padang rin sa drug rehab. Namin drug rehab sa Tacloban. I do not know asa mo sa Masin, Lori, rather sa Liti. Ngay drug rehab na sa Tacloban, pakitaan nyo si Dr. Binamingo diya sa East Visayan Medical Center. Inang direper mi Doc ni Dr. Rini Obra. Tabangin mi nga mong membros pamilya nga bisan pamanog na priso na mo, gyapon mo tagam gamit lang gyapon og ginadiling drugas. Ginaot nga masulbad ning problema. Problema ginit no, kasabot ko sa inyong bot pasabot na lisod kayo. Sud mo kayo pod og ipipriso, di man po mo kuha ng pulis ug way kaso kay pasaka. Basta ka ang kaso parang naay hinungdan, ma-justified nganong ana i-star sa prisuhan. Sunod naay mga tambalan ni mahatag. Ikaw pat og katapusan mo tara, dili gusto akong parents nga mapriso ug usab ang akong manghod. Ay pasol sa drug rehab para nga matambalan. Kay laing pila ka tuig na sabang siyang mapriso apan inig magawas di ay mobalik naman sa biyay siya og gamit. Kanang rehab makatabang ba? Yes. Katabang ang rehab natay mga tambal, natay mga train nga mga drug addiction specialist, mga doctors nga mo hatag niya mga lectures o mga tambal. Naaman tingali sa Tacloban o gani sa Cebu, mamili lang mo. I do not know asa dapit ninyo sa Liti, no? Ug mo sa western part of Liti, pabor mo rin sa Cebu. Pag na mo sa northern, Tacloban na dala. Pagkita si Dr. Binamingo akong balikan. Okay, so inaot nakasabot ka sa speaker ni mo Lori diya sa Liti. Majong adlaw ninyong tanan diya, no? Maupay na kulop, aga. Og ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rini Obra. Thank you very much. Kano na yun yung pagpaminaw. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayon. Handumanan so sa kaaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Sean. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Always on my mind. RMN Drama presents
Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Vito Minglanilla, Cebu. Gato man tatampo nagdasangan nga Sion. Happy birthday, bay. Selamat, bay. Oh, siat na. Woo! Let's party! Hey! Oh, higop sa aning sabaw, oh. Selamat, ma. Usa naman in taon ta adilak. Pao na lagi ni biso ni mo pirmi. Pagsige ka og parte, unya kung hangover ka, ako mo'y mag-atema ni mo. Siyempre, mamam di ka. Mao ba? Payaw saon laman lang kung mawa na ko. Kaysa na may mo atiman ni mo. Mamas mo ira ba kaayok ka? May bago kung di ka mawa, ma. Di ko nubiyaan. Ay, kung magsige ka ng biso ni mo son, mawa gid unya ko ni mo. Tanawa niya. Oh, nya, bay. Saan mo, may duty ma. Parte na sa ta? So, man di ay. Oo, nya, sumama ni mo. Sus, okay na to eh. Nabaw siya nga, nag-enjoy lang ko sa kong pagkabataan. Bay, doon tayo ning ulitaw para sa. Wa tayo obligasyon. Tanan na tong kita, ato ra. Mao gyud. O nga, pahimos kita sa kuan ba, samtang patanon patara. Natural eh. Nya, usaman, siya na, okay ra nga masigag lag. Masakibaw eh. Asam tong sugot. Kakor siyang gingnan nga matugog sa'yo. Matugog-biya, gini mo ba yun? Siya mo lang, siya na? Di ay, si mama. Nya. Hindi ko ito bago na eh. Mag-enjoy sa ta. Oh, nauli na malaki ka. Alas bawa ni mo. Ha? Oh, okay ba ba? Siyo ka ba? Nigawas siya, nagita ni mo. Unsa? Lakaw ko. Ako pitang sa mama ni mo. Wa pa man balik sa papa eh. Hapit na lang mo hayag. I am this mama. Oh, nanawag na. Hello, pa. Dog, walas babali mo. Oh, sa'yo na pa. Gituli siya o gibabay. Unsa? Ma, ganun umiyak mo ka. Di na ko kaya, mga. Ngawa na ka. Nganong giapas pamagid ko nimo? Ipaabot na lang utak ko nimo. Buhi pa utak karon. Nalubong na sa mama ni mo. Nanglakaw na sa mga tao. Tara. Ada. Wala gis mama. Ayaw ka balaka. Di apa mi si papa ni mo. Dili ka na mo biyaan. Wala sa mama. Wala yung sukat ako. Wala siya nga magpaabot ako nga mauli. Si Papa pirming wa.
Kaya na siya sa trabaho. Di na ko kaya nga wa si mama. Ha? Makigipon ka? Oh, gusto na akong igulin ako, naka. Total, sa bahay ramid ka magtrabaho, di ba? Sige. Why problema? May no nga nag-ipon mo. Aron isa ka magmingaw sa bahay ba? O garo sad, naimuluto na ko bay. Ay matiman. Naanad ba ko nas mama nga inatiman kay ko. Ay noon. Pero ang asawa, tinakatabang ba ya? So, to. Kay ipon na ko siya eh. May ginami anak. Bay. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Sean, na ako'y good news nimo. Oh, unsa man na? Mabdus ko. Unsa? Nga naman. Unsa nga naman? Natural, nag-ipon na ta. Ug wa sa ting kontrol. Ngano may buong pamangkang mabdus ko? Ayaw kong ina nga dili pa kaandam, Sean. Ato ning tinuyuan. Maong ato gining ato bangon. Congrats, bay. Dengan na ka na siya na. Abahanan juga na. Salamat, bay. Ano? Basi gutom ng bata, oh. Bangon sabi. Sapa kayo. Hindi ka makatug. Sige. No, saan ka nga nag-ito na rin palibot na ng imong mata? Nga bay, sukad nga nanganak sana. Manong ko'y tug. Ay, yun na, yun na. Nanagod mo yung anak. Kapoy na kayo eh. Gusto na kong mapalik ang akong kinabuhi sa una. Basyong. Saan sa'yo problema naman, nak? Oh, ang ano naman sa ka, ha? Saan Miss Hana eh? Dugay mo na uli. Ilom na. Ay, grabihas traffic, uy. Gaya ni mong nauli, uy. Huwag na ka maghuna-huna na ako dali. Puro na kong mabuang magsigig paminaw silak sa bata. Naningkamot sa taong kumakauli dayon, uy. Sos, basing napahayahay na kag imo dito. No, gituyo ni mo nga magdugay-dugay uli para di ka makatima sa bata. Unsa? Ayaw pa ta ka pamasangil, ha? Ako na saan mo yung mulakaw. Oh, asa man ka? Magpabugnaw sa utok. Tatao na saan kong wa makainom na. Gimingaw na kay Gus. Aking kinabuhi. Kung wa po unta, mamap to si Hana. Okay pa man untang akong kinabuhi karon. Bisat. Si panawag eh. Bahala ka na. Maginhawas ako. Man akong atimas bata tibok adlaw. Patagay sa kong maayo. Patas ko eh. Iggan sa kong nainom kapiida. Diba? Yun sa mlito na ko paguli. Magpaluto ko ni Hana og na isa bawi. Mingaw man. Asa mas Hana og ang bata? Kadiyot. Nganong wa naman ang ubang mga gamit ni Hana? Di na ko makontak si Hana. Asa man sila? Gadaw na pero di nga po na ako makontak si Hana. Hana! Asa naman mo? Uso man? Nakay-planong mo ba uli? Gidadapan ni mong bata. Ayaw na pag-expect nga mo pa uli pa mi. Ako nang ipayo ang bata nimo kay dili niya deserve nga makaamahan og sama nimo. Unsa? Unsa ko nag-ipadulti mo?
Tungod lang kay nilakaw ko og wa ko mutubag sa imong mga tawag. Mag-ingon ana na ka? Nanawag ko nimo kay gidahan ako ang atong anak sa ospital. Unsa? Ngano? Nung sa bata? Ngano man? Nadigay paki sa bata? Wa man, di ba? Hana, sorry. Nakalitan ako sa tanang panghitabo. Mo niya ako? Wa? Sure, first time sa nako nahimong inahan? Ako may nag-atiman sa bata 24/7. Nagtrabaho pa ko. Pero ikaw nga nag-atiman lang ko sa kaadlaw. Sakit na kayo si mong buot. Wa man na ka mangutanan ako kung okay ra ba ko? Wa gina mo buhata, Sean. Hana. O karon magbalik na imong kinabuhi sa una. Dili na mi mo pakita nimo. Ha? Kalimti na may kay kalimta na sa kanamo. Hana, ayaw. Ayaw nagbuhatan ako. Hello? Hana! Maybe I didn't treat you. Sa tibok akong kinabuhi, maugitay akong gimahayan og mayo. Selfish ra kay ko. Ako rang kaugalingon ang akong giuna-una. Hangtod karon, nagsige paghapon ko glaong nga unta. Mag-abot ang among mga dan. Og makapamawi ko sa tanan akong pagkuwang nila. Di na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mo ka may higalang kaagay nisyon nga taga Vito Minglanelia, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, always on my mind. You were always on